Imong tingog kanila pa silingan. Ano sa atit ng tubag? Asa to sa atit ng tubag? Bye! Video. Bye. Salamat, Ted. Maghapit pa may pagkaon. Imo ta to puding ikuanan ning sakyanan. Sama. Puti. Puro na puti. Sakyanan puti. Ako sabi. Imo mag videohan. Ah. Nagbarog ka dito. Ala. Asa tong yaw mo? Yang ha? So, okay, mas. Kuan. Why giprinda ko sa kalibo. Ya. Nya. Dili ko no ma kuan sa tagal. Kuan na 5. Bago pa. Duha ka buok nya. Usa ra yung kuan. Ano ito ba? So, pang-clean. Sayang. Ito para ulay kita ko kayo di anak siya dere. Dere ang cellphone. Wa di ko kita og kuhog. Kay sabay ra man siya sa sakyanan, di man siya mulain og lihok. Hindi ka to sila padungay. Dili ra mo unsa mahog kay na may kuan Ang kuan ra niya, ang kuan ra man ko. screen. Hindi na naman ko pag-abot ng kabantay. Sige na mo laptop sa pauli ka ta. Isa naman ang taburan sa zero. Pero dahil pa ako Insecure lang gyud. ano tayo lahos busay? Ikaw ito pagulay na ko, abin man ako glahos na ko atong gikan sa Ayala. Abi pa mandag IT. Make up ako zero. Ay, gabalhin dyan. Ang dira to kung balhin kay papoy na ba, daghan to dito kong butang. Ya, ingon tong kuan. Ako lay kuan sa mga butang kay Madugay lagi IT. madugay ka. Terminal kapasa mo kung tubuhan. Asturias, right? Wala lagi mo lahos gikan lagi sa Ayala kay mo ato pag IT tanan. Pila ko katuig nagtrabaho ning kuan ang dapita. 14 katuig ning balaya. 14 ka to giputla ng kuan bumbil. Permanente man ganang giputla. Wow, bago ng subing. Oo. Kay katong na kuan na siya, nadaot. Tumpag. Pero na uli ano? Nya kay naungkon man kuan naram nila ibutan diha. Sa tanong. Driver ni kuan.
Pasmo to sila, pasmo sabi. Wala nga butang na niya. Lawa man ko kagret ni Ma'am Susan. Oh, birthday Ma'am Susan ron. Mm. Happy birthday.